guys, manguha mi og avocado sa amo ang garden. Tara. Ne, sabi wa pa jud ko katilaw ni avocado ha tagay ko. Tagay ko anday ha. Gagmaya po na. Uy, daghana mama oh. Daghana man day. Kano sa pa ni mahinog day? Ayan oh, dami. Sabi ha, masaad ko nimo. Napa oh. Avocado yan guys. Beb, ato klaro. Klaro ko na to ha. Ayan guys, ang daming avocado din sabi. Hala, saan man po ito pagkuha to kinaibabuan day. Grabe na ka ng avocado sa babaw ma. Labo na ning ubos unta oy. Guys, manguha mi og kamunggay ilalisa. Pag scroll sa TikTok, friend ba dito sa TikTok? Mukalit ra lagi. Guys, maghimo may hakop ni Harold. Ay, ikaw gingon suya imo ka man ding vlog ma. Kuha kag avocado. Guys, ito ako avocado kaya ako gaon kay itambal ni Harold sa yang kain basta. Amin. Kuha sana. Les! Mga yo, may kamunggay! Kay lami! Ay, Nard! Ako rin po, oh. May marami kaming malunggay, guys, kaso. Kaso, si Chubby ma. Kumakitanta lang dyan yung badihan ko. Si Ondo dyan yung bugan, ano. Di dyan na ho, i-edit. Wala ka. Unsa ni ma? Uy, namunga ma? Uy, naghanap bunga, mama. Diyos ko. Kada para kilaw, mantingali na. Na Orange na. Orange? Limon. Di, para po. Kuha na. Limon sito. Ma'am Tere. Unsa rin nga citrus, ma'am. Suha ka na para kilaw, mantingali na. Guys, ano ba yan? Di ba para kilaw yan? Kana bang... Tara, kuloy na ko Harold. At sa makuha sa kong isa. Kuha sa galugbati. Ma'am Tere! Kuha sa ba? Unsa rin nga lemon rin, ma'am? Oy, ma, para wakwak ba? Guys, unsa ko nang ingan niya, ma? Gabi, buyag. Gabi, buyag. Buyag. Kuha kong isa kay try rata ba? Kini ba, guys? Namunga, lagi daghan kaayo, oy! Oh my God, confirm! Kana bang para sa kinilaw? Day, unsa gali na para sa kinilaw, day? Biasong! Biasong, mama! Biasong ni day. Di ba para wakwak na, day? Hala guys, may biasong na sila. Ay, nako, pakikilaw pa naman ako. Manghihingi talaga ako dito. Ang daming bunga. Ma'am, biasong ma'am na. Daghanag bunga, ma'am, oy. Oh, di ba day nga nira? Duga? Wala, namunga na ilang Nagkuha dyan ko kay just to confirm. Hoy, namunga na ilang kuan sa tinga na. Dragon fruit, asa ka? dragon Oh, fruit. to, oo. Wangay puta nang dragon fruit. Hoy, kinalamian dyan is kinilaw, ma'am. Bunga te? Wala pa na ikuan duga. Ay, bunga sa dragon fruit. Dugay siya namunga, ma'am, no? Kay dugay naman, ano? Dragon fruit ana. Bunga sa dragon. To, to sa dool sa Arkubasus, albalimbing, ma'am, na nara sa atop ni mo. Aw, nadaot? Ay, dara oh. Tangad, ma. May tangad na to ko. Dili kita sa mong vlog. Balis to'y family vlog na. Nasa Facebook.
Oh, please, babe. Please subscribe, like. Blah. Like and subscribe. Na, YouTube good ya. Wala i-post sa Facebook. Ikaw Guys. sana dai dapat si kuana ni dai. Okay. Daga na lagi kay kaday. Tagasay mo uyab. Ha? Asa mo siya ron? Muanhir siya maglaag mo. Dahil lubot. Kanang marami na kaming kapitbahay dito guys dahil yung bakanting bahay dito. Ito. Ha? Oh, inaayos na oh. Babo Ma- oh, nabili daw to nila. So may bagong kapitbahay na naman kami. Yan yung amin. Tsaka yung katabi namin may umuupa na rin. Gapinta lagi sila Heidi oh. Ha? Nagpinta sila Heidi. Bagong ayos yung gate namin guys. Hanga ka eh. Ano bati na ang? Ari rito sa sod. Yasa ni malugbati ma. Ako gilaw ba? Magunsa ka rin ma. Paglaoy ta kay kinapusan ako gusto. Sige. Maglaoy ta og kamunggay alobate. Og. Ok. Ra. Ra. Ring. Ako kang gibidyoan. Kita naman mo. Ani? Lagi wa na pud maligo sa aron. Kinabuhi balik ko. Nakakuha og dako na. Kapalian hinog na dod. Asa ba ta da? Pag paliya. Ma. Dito na kalimot ko. Na day po'y bunga ma oh. Ah. Yabas. Nang sana pusta. Oh, unya na. Man, nagtanom day jud ka sa puwa no. Nabuhi na sa tukali mo, man mo. Ay. Namatay na pod. Samo na tulo ba ya to ka kuan? Imo mo ko gibalhin ko ayaw balhin na. Tulo to ka sidleng. Ang gibalhin dari na no kay aron mabubuan ni. Sama ni ano? Hay, ewan ko ba kung ano nang nangyari sa grapes ko ay. Paano man ay ano man mo man sila mo nga. But eh. Kanang puwa makuha oh. Kala nanay biyasong adto. Lipay ko kay kanang biyasong rami kay na siya sa kinilaw. Ito ka anto sana nang sa mama. Ya, lagi terus na. Tara. Sam. Ato ta ka mo diretso nang ta ta. Ano po ba ko kaya kinalaman. Basta magbuntod-buntod ako no hapit ako no mga boy. Ang kasara ng binuntod. Ito yung ano namin guys, oy, lansunis. Ang tagal na nito, over 5 years na to. Bakit kaya hindi pa nagbubunga? Akala ko this year na. Ito namang grapes ko. Ay, nakalbo na ulit. Hindi pa rin nagbubunga. Yes, ay. Wala na ikuan ma. Wala lagi mada si Harold sa Cobra Vine. Wala na lagi Cobra Vine ma. Mangga. Daghang kay bunga. Nagunsa karon model gana.
Magunsa ka ma. Magsugba. Sa isugba ni mo. Bangos tilapia karon baboy. Guys, kaning baboy para ano yan eh, harol. Kay ang isda para namin. Namin. Para sa Butangan ni mo amin. na kuan, panakot ang kuan. Tilapia at bangus. Pa nila to. Ngano nga na makaga sugba ma. Asa man day. Ato day sa bang sa Ano tayo yung sugaan. kato day sa tawag na. Dapog jod doon. Maraming cut. Maraming cut. Kilaw pa ni ma. Oh, ma. Ako na naman pa. Ma. Lagyan. Naa. Lagyan hanggang ko.